Hallelujah. Praise God. Salamat sa itong Ginoo. Dios, magapanalangin ka natong tanan mga igsuon, ninintak naa, praise God sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. Tanan mo ingon, praise the Lord. Walay paglangan atong ablihan ang balaang kasulatan kung nagdala mog Biblia. Ang uban mga igsuon kung naay mga Biblia, praise God, hallelujah, ato kining paklion, ato ning basahon mga igsuon, praise God. Acts chapter 1 verse 7 verse 8. Praise God. So good tagbasa mga igsuon sa versikulo 7 mga kaigsuonan dinhi sa libro sa Acts buhat. Hallelujah. Ganang Bible mga igsuon, gunya sa nagatigom na sila, gipangutana siya nila nga nag-ingon, Ginoo, niini bang panahona karon igapahiuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Og siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o mga kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi siyang kaugalingong kagahom. Apan kamo magadawat hinuon og gahom, diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Ingon ang balaang kasulatan, pan kamo magadawat hinuon og gahom, sa diha nga kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug hangton sa kinatumyan sa yuta. Praise God. Gamhanan ug balaan nga Dios, gadulay mong alagad uban sa mga katawhan karon, ug kutob makadungog sa imong mga pulong amahan, nagaampo ang imong alagad nga ikaw o Dios magapanlihok sa tanan nga adunay mga igdulungog. Dunay kasing-kasing karon nga mosalod si mga pulong. Tuguti amahan nga dili malabayng kawang ang imong mga pulong ning taknaas kabuntagon. Dalaygon imong ngalan magapanlihok ka sa mong taliwala. Ikaw ang among gi-recognize ning dapita o Dios. Ikaw ang among gisimba. Ikaw ang among gipasalamatan. So God be all the glory. In Jesus' name I pray. Amen. Palakpakan nato kusog ang atong Ginoo mga igsuon. Kusog pa nga pagpalakpak. Hallelujah! Thank you, Lord! Ablihin mong baba, pasalamati ang Diyos. Thank you, Lord! Oh God, pasalamatan natong Ginoo siyang gibuhat sa atong mga kinabuhi. What a great, hallelujah! Usa ka dakong gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi nga kita makahimo pa karon sa pagdaig ug pagsimba diha kaniya mga kaigsuonan. Daghan may mga katalagman, daghan may mga nangadisgrasya, apan dalaygon gayud ang Dios tungod kay nagahatag ang Ginoo kanato og kay gayunan nga kita makaabot pa sa simbahan karong adlaw para mo daig og mosimba diha kaniya mga kaigsuonan. Shall we see amen? Dumalahon ko kamo sa minsay sa dili pa mumulingkod mga igsuon. Refuel. Igday mo katapad nga patubil pag-usab. Amen. Makalingkod na mong tanan mga igsuon. Ang akong gisgutan kaninyo, refuel mga igsuon. Kitang tanan, suwito na ani pag mo iyon tag magpatubil sa atong mga sakyanan. Praise God. Hallelujah. Unsa may mga hinungdan mga igsuon nga kasagaras mga sakyanan mahutdan o gasolina? So mahinungdan. Simpre of course kanang wala na kapamalit o gasolina. No?
Ang unang hinungdan mga kaigsunan nga hurot na di ay ang gasolina si Montangke kanang dili ka magsigig tan-aw og sanay naa sa motor. Kanang tan-awanan sa gasolina, gauge. No? Mahubsan ka kay ang imong gauge guba na. Dili na makita kung napabay sulod o wala. Unya katong dili guba ang gauge, dili pod sigig tan-aw sa gauge. Kung hinungdan nga mga kabalo, hubas na di ay. Di ba? Unya, pag mahubas na ang imong tangke, unsa may imong papanid-an? Unsay mapanid-an? Pag hubas na ang tangke. Purot nagsugod. Unya, magsugod og purot, mapahong na dayon, dili na dayon mo andar. Dili na dayon kakadagan. Dili na dayon kakaabot sa imong adtuan. Mga kaigsuunan, mao ni mga possibility, mga panghitabo, nga mahitabo sa mga taong nagsakay sa sakyanan. Motor o bisan unsa nga klase nga sakyanan. Ikaduha, kanang dali ka mahubsan sa imong tubel, sa imong krudo or sa imong gasolina, kanang magpaturatoy kag padagan. Kanang bitong kusog kayong padagan. Kabantay ba mo? Kusog kayong padagan, dali pod muhubas ang imong tangke. Ngano man? Nganong dali man muhubas ang tangke basta kusog ng dagan? Mga driver, tungod kay lahi ang iyang kaon sa gasolina kung kusog ng dagan. Muna nga, kung nagtipid ka, hinay-hinay lang, hinay-hinay lang pagtamak sa tawag ana accelerator. Kay para ang iyang kaon gamay ra kung nagtipid ka. Mahibong ang uban nga, oy, ngano man nga akong gitubil atong pirmero, niabot naman ko sa akong adtuan, karluan naman ko kaabot. Ang hinungdan kay kusog kaayo ang kaon sa gasolina kay kusog kayo ang imong dagan. Mana nga, para malikayan, nga dili kusog ang kaon sa gasolina, hinay-hinay lang. Labi nagmudagan na kag 200, na pa may dagan 200? Katong naggukod may mga igsuon gikan sa Davao, katong nadisgrasya bang among kauban, kabanggag Kabaw, yung manunggod ang uban nga, abi nimo hinay gyud para makalikay sa disgrasya. Pero abi nimo ang nagdisgrasya adto ang hinay. Mao may naabtan sa Kabaw pagtabok. Kaming paspas kayo me. Wa gyud mi maabtig Kabaw pagtabok, nakauna mis Kabaw kay kusog man kayo me, lalimang kan dagan namo mga igsoon. Hibong ko daw bawong gikan bordor man ka oras kapin. Tanaw na kung gid pastorik man may na-drive, tanaw na ko moabot nag 160. 150. Siyempre, bago kayong sakyanan. Pirting daliya na gina mo, kaabot og butuan. Katong medyo na ginayhinay, mo'y naabtan sa Kabaw ng tabok. Kung hingsundog po ito na mo kakusga, di ito abot atong Kabaw. Dili maabsas Kabaw mga igsuon. Pero ingani lang ni, pag mag-anam ka kusog ang dagan, mag-anam ka kusog ang kaon. Instead nga, isara ka container ang imong itubil, ana, kung kusog na kayang tamak nimo sa accelerator, mo duha or mo isag tunga na sa gitawag container. So, bantayanan po ng pagtamak di ay. Kung sa motor pa, kanabitaw, magsigig lubag. Dagay mga driver nga ganahan og lubag bisag hinay ang dagan.
Ang nagdako sa motor, ang tingog ra, pero ang dagan, arang hinaya. Kaya gusto lang madunggan ang pinarangrang. Abi nimo ang maapektuhan ana, dali muhubas ang unsa? Gasolina. Maunay mga tendency, maunay mga mahitabo kung ang driver mga igsoon sigig tamak og sigig unsa ni tawag kana? Sigig lubag sa accelerator. Mag-anam kahubas ang iyang tubil. Everybody say amen. Everybody say amen. O kanapong pag-abot nimo imbis kay magpatubil ka, kakuha na ba mo ana? Ako nakasulay na kuha na ba imbis kay gamay na lang gini akong gibana-bana, daot man gids, di man makita, lilion pa nimong tangke. Pero nahuna gini mo samtang lagdagan ang motor, gamay na lang gini ang gasolina ron. Nya paghapit nimo sa gasolinahan, busy kayo. Nya nagdali ka, mapungot po ka, dali na bagyo ko, basin mo abot pa ni ka ng pamasin. Kasulay na mo ana? Pamasin kay busy kay gasolinahan, pamasin imo na lang ipadagan. Pag abot sa unahan, ning tirik na. Kay nihubas na. So kanang mamasin po dili po na maayo. Klaro gyud na. Di man magmilagro ang Ginoo ana oy. Kana bitaw nga, Lord, milagruhi nga nasamtang dagan bitaw sa kanang kabalo na ka nga ana na lang ang sulod. Yung masiga, Lord, milagruhi. Nga klaro kayo nga ang imong gasolina, pangtungas kilometro na lang, unya, damay-damayon pa nimong Ginoo nga, Lord, milagruhi, 20 pa kilometro akong, Lord, wag yung sulod. Dapat ang mga driver kaya nga na, dili man dautan mo ampo, pero di ko katubagon ana nga klase. Kay klaro kayo nga wa na'y sulod, ang sulbad ana, patubili. So, sa hinungdan, kanang magsigig, tamak sa accelerator, sigig lubag. Ikaduha, imbis kay imo ng patubilan, tungod kay busy ang gas station, wala ni mo patubili, kay imong gidiritso, kay naguna-una ka, pamasin mo, abot ka sa imong destinasyon. Di yung ka mo abot. Kay kulang man kag tubil. Amen ba mga igsoon? Unsaan pag-abot nimo ana? Nga nihubas naman. Unya pagkahubas, bintahag dool pod og gasolinahan. Ikong layo. Unsa may buhaton nimo? Bilin ang motor. Adtos gasolinahan. Layo ang gasolinahan, mo palit jud ka kay di man gyud na mudagan hangtod di nimo matubilan. Unsa may laing hinungdan mga igsuon nga dali rang mahubas, umahubas mga kaigsuonan ko ang gitawag nga mga tubil nato sa atong tangke sa gasakyanan. Ang dali gyud makapahubas, naminaw ba mo diha? Ang dali gyud makapahubas kanang bugat kag karga. Mao na nga magsige kining mga pasayro bitaw, kini bitaw mga pasayro dili pa ila sakyanan. Dili pa ilang tubil. Nya hilig lang mang hits. Bisag bugat na, pasakyar ako. Ang driver ng mga karaan, ana, nasuito na nga kung bugat na ganing karga, mag-anam kadako ang kaos gasolina. Kuha? Muna nga ang driver, maning kamot, nga anay lain mo sakay. Pag lain mo para, kabalibaron yun na sa tinuod. Pero kay maulaw man lang, sige sakay. Mana nga, ang budget niya, di nakaabot. Ngano, bugat na magkarga. Muna nga, pagtanaw ni mo, nga, nagmugot na ang driver, ay nalagsakay. Kaya una-una ana, dako na ginig-konsumo karon sa man, gasolina. May problema no, inigets. Sakyara ko, Brad. Tubil lagi ko. Marang malipayon ang kuan ana. Malipayon ang driver ana. Pasakyara ko. Wa kay gaingon mo tubil ka, mugot ang driver ana. Muna nga ang kasagara, mga igsoon ko nga mahubas ang tangke, mahubas ang iyang fuel.
pinakabugat og karga, pinakadako og kaon konsumo sa tubil. Dali ra kag mahubsan. Basta mo bugat na. Nganong gisgutan nako na mga igsuon kay usa na siya ka ehemplo nga maggamit nato ilabi na sa atong pagpangalagad sa Dios. Kining pagpangalagad nato sa Dios, wala na gani ang milagro, wala na gani ang gahom. Laktod nga pagkasulti, kinahanglan na pud nimo ma-repel sa espiritu sa Ginoo. Dawi nga mo simba ka nga murag lain na kayo nimo yung pagbati, di na kaganahan maminaw, di na kaganahan mo daig, dili na ka mga igsoon aktibos pagsimba, nagkinahanglan na ka ma-repel sa espiritu sa Ginoo. Ang tanang nangitag milagro, maingon amen. Ang tanan gusto na milagro, may praise the Lord. Gusto kag milagro, kinahanglan nimo ang Espiritu sa Dios. But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Kitang mga UPC na ilhanta mga igsoon, Pentecostal movement, naglihok ang Espiritu sa Dios. Pero daghay nagsimba karon, wala na mabati ang Espiritu sa Ginoo. Ug kinirabang taong nagsimba nga wala na mabati ang Espiritu sa Ginoo, ug kana kayo may mga badlungon sa simbahan. Maunay mga supakan sa pulong sa Ginoo. Kay ngano ang Biblia nagdeklarar, sa dihang mabati ninyo ang akong espiritu, magtudlo kaninyo sa kamatuoran, magtudlo kaninyo ug magahatag kaninyo og kagawasan. Wanay lami. Mao nang altar calling gani mga igsuon ko, paningkamutan nato mag-altar calling ta. Ayaw pagahi sa imong tiil. Pag mo challenge sa magwawali ani na ta, muluhod na ta, magdaig na ta, maunay paagi sa mga manimbahay kung gusto ka ma-refill. Refuel. Importante kaayo nining katapusang mga adlaw. Magkadaghan ang relihiyon. Apan mga igsoon makita nimo, puro lang tanaw nimo, pakitang tao ang kadaghanan. Ang dili pakitang tao, bisan gamay ra o dili sikat ang relihiyon, kanang naan nimo ang Espiritu sa Dios. Naan nimo mamatyagan ang gahom sa pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Usa man ang kadaghan mga kaigsuonan ko niya, wala ang presensya sa Dios. Amen. Amen. Unang ako nang gi-preach sa inyo karon mga igsuon. Tungkol gikan ta sa seminar dito sa Davao City, dito sa Tagum City, sa Davao area, mga igsuon, ang mga pastors, ang atong general superintendent, adunay mga panglantaw sa gagmayng mga dapit, sa lagdagko nga mga syudad, sa mga barangay ug mga sityo, kasuukas kabukiran, mga kaigsuunan, namuhat ang mga pastor dili lang para makakwarta, namuhat ang mga pastor para musunod sa sugo sa Ginoo nga magaabot ang kaluwasan sa mga tao, mga kaigsuunan ko. Anong saon nang mahitabo maluwas sila kung wala tay gahom? Oh, maluwas ba ka ng tawhanang inigwali nato, muunto lang mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Ang mga katawan sa Ginoo sa Biblia, Buhat Kapitulo 1, versikulo 8. Sa diha nga nanangyaw sila, sa diha nagpanlakaw sila mga kaigsuunan ko, tanawa ang mga pulong sa Ginoo. Kung imong basahon isa-isa, ang mga apostoles, sa wala pa sila nakakabig og 3,000 kabuok nga nangalagad sa Ginoo, puno sila sa balaang espiritu. Shall we say praise the Lord? Ang pagpangalagad sa Ginoo dili entertainment. Tanan mo ingon, amen. Mas simba ka, nagpagamit ka, basig i-entertain ra nimo ang mga tao. No! Kita naga-entertain. Sugo sa Ginoo. Mula ka, muwali, magpakita ka nga kahayag sa atong kinabuhi para mga luwas ang uban. At so ay giilat ang mga igsoon nga mga reliyon nga grabe kaayo mga igsoon muwali. Amen. Giilata nga kung magwalit ang mga igsoon, ginatudlo ang tanang kamatuoran, bisan masakit, bisag wa nay mo types. Ngano? Kay wala og dili ta ulipon sa tao.
Timan-anay mo na nga naglingkod karon, uli punta sa atong labaw makagagahom. Dapat mabutyag ang kamatuoran. Dapat masulti ang gusto sa atong Ginoo. Niining katapusang mga adlaw. Wala pa ta kahibalo mga igsuon sa ato dinhi kay wala pa ta kadungog. Social media ra nadunggan sa uban. Nga naanay mga warning trumpets mga igsuon ko. Abi ninyo ang uban wala kahibalo ani. Ang katapusan sa kalibutan na atong makita nga mga timailhan, mga warning trumpets. Tingog sa trumpita mga kaigsuunan ko. Nagpasidaan nga dapat ang mga Kristohanon, mga bautismado, magkinabuhis pagkabalaan, magmatinudanon sa pagpangalagad, puspos lagi sa balang espiritu. Warning trumpet sa tibok kalibutan, sa Alaska, sa Amerika, sa Hong Kong, sa Indonesia, sa tibuok kalibutan ng Pilipinas, bagulang tuniaging bulan, sa Bulacan, sa Baguio City, sa Davao City, wala pa takagudong, pero uban nakadungog na mga igsoon, nakalit lang kanang mulandong ang kalibutan, na ilang madunggan nga pirting ilngiga nga tingog na sa daw, trumpita, pirting kusuga mga igsoon. Kung niagi lang sa Baguio gi-interview, o sa katao nga nasa kilid sa ilang balay, iyang gitanaw, iyang video mga igsuon ko ang panganod nga kanang nag-alumom. Pati ang mga iro, mga igsuon ko ng alisang, ang mga langgam ng lupad nga naman, nakadungog sila sa kusog kaayong tingog sa trumpita gikan sa langit. Wala sila kabalo kung unsa to. Nahimo na kanong trending, viral mga igsuon gipahitas video. Kay matod pas mga eksperto, ning tingog ang langit, kay matod pa nila tungod sa kakusog nga linog sa yuta, uyog sa yuta, muhinungdan na madunggan nga iko-iko daw nga tingog sa langit. Pero adtong panahon na gidiskubre nagmaayo sa mga experience, mga taong mga nag-research mga igsuon ko sa tinuod sa pagtingog nga ilang nadunggan, walay linog bisan gamay. Gusto nila ipalusot nga tungod sa linog mo nang nitingog ang langit. Pero way linog bisan gamay. Ang nagbasag Biblia nakahibalo na nga mga warning trumpets, hapit na mo balik ang Ginoo dinhi katapusang mga adlaw mga igsuon. Busa ikaw nga nangalagad og bautismados ngalan sa Ginoo, ayaw apil-apil sa kalibutan, pagdasig, pagpa-refuel, pagpa-repel, kung naluya ka, pagpa-repel, kung naluya ka, nahopsa na ka, patubel, pagbalik. Dagay mga Kristohanon karon pagkaluya, balik inom og tanduay. Pagkaluya, balik sa bisyos kalibutan. Pag-uga na kayo mga igsuon ko ang ilang kasing-kasing balik sa kalibutan. Sultihan ko ikaw maabtan gani ka sa imong kamatayon ning balik ka sa kalibutan. I'm sorry to tell you, paingon sa kalaglagan ang imong kinabuhi. Pero sultihan ko ikaw dining takla, paripil sa presensya sa Ginoo. Wala ka sa ari sa Ginoo sa kahayahay. Kung naamay kahayahay, pakapin ra na sa Dios. Hallelujah. Nga ni mabasa ni mo sa Biblia, naa ka nato nagsigamot ang grabing kalisdanan. Apan bulahan ang mga taong nabatyagan ang presensya sa Diyos. Kaya ang atong kalipay, ang atong kadasig, dili lang tama na ng kalibutan na. Amen. Lipay man ang atong kalibutan. Yes. Malingaw man ka dito. Yes. Malingaw ba yata mo ito kalibutan? Ito kalibutan, doon dito ang baraha, lingaw-lingaw, bilyard, hantak, buwang, pamista. Bitong makadungog ni nato ang mga Katoliko, pungot nato, kaya di igutan ng pista. Pilapil man tang pista nga dili, wa man nakahimuti sa Diyos. Adun ay pistang gikahimutan sa Diyos. Unsa ang pistang gikahimutan sa Diyos? Kanang magdahig taniya sa espiritu kamatuoran. Pero gapista ka, ngay mong gipistahan patron, wag yun nakahimuti sa Diyos. Wala man ko na yung larawan na gipistahan, ang patron buti pasabot. Everybody say praise the Lord. Nagkatapos sa mga adlaw, mga igsoon, gusto sa yawa, nga ulipnon ang tanang mga tao sa hiwi nga doktrina. Pigut-pigutan ang imong kinabuhi para musunod ka sa ilaha. Pero alang kanimong nakadawat nas kagawasan. Pinaagi sa Espiritu sa Diyos. Maglipay ko nga magdaig sa Ginoo.
apostoles ug ang 120 ka nangalagad sa Ginoo nga puspos. But pasabot sa Tagalog puspos ang Tagalog ana. Bisaya na sa nang puspos. Naglain man ang iyang pagkabisaya ano kay puno. Puspos, but pasabot, gikunsaran. Kining mga taong nakunsaran sa Espiritu sa Dios. Bisa pagtabak, sa Tagalog tabak, espada, kalisod, kamatayon. Si Pablo nagdeklarar, mga igsoon, tribulation, kagutom, kawadon, kahubo, walay makapahimulag kanako gikan sa akong gugma kang Kristo. Nakasabot mga igsuon ko si Apostol Pablo. Mo na nga ikaw nga nangalagad sa Ginoo dapat sabto nimo nig maayo. Nining katapusang mga adlaw nagkinahanglan ka sa lihok sa Espiritu sa Dios. Kay ang mga katawhan sa Ginoo 120 mga igsuon sa dayang nadawat nila ang balang espiritu. Everybody say amen. Nagpanlitok sila, nagkalain-laing pinulungan. Og tan-awa unsay nahitabo sa ilaha. Bisan gani ang landong sa ilang shadow, kanang nila, anino nila. Na mga taong matingala, bisan pa man si Simon, mga igsuon ko, kaysa pagpamandong nila dito, ang ilang napandungan, naglitok og nagkalain-laing pinulungan. Pero ng katapusang mga adlaw, gusto nila nga dili na maglitok og naglain pinulungan. Gusto nila nga musimba lang, wala na ang tanan bahalag, wala na Espiritu sa Dios. Gusto nila mga igsuon ko, makita lang nga sila mga reliyoso. Pero sultihan ko kamo, way kapuslanan ang pagkareliyoso, kundi ka Dios nun nga pagkatao, nagsunod sa Ginoo, labaw sa nga tanan, nabatyagan ang gahom sa Ginoo. Kamo nagsimba mo, nabati ba niyo Espiritu sa Dios? Ikaw na ang Pentecostal. Kay kanang sa Acts 1:8, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And Acts chapter 2 verse 1, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. Then suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind. Ang mga Pentecostal, puspos sa balang Espiritu. Busa kung wala pa nimong batyagi ang Espiritu sa Dios, wa pa nimo mabatyagi ang milagro sa Ginoo. Kay ang pagkapuspos, ang pagkapuno ug ang pagkabaton sa balang Espiritu magdala og gahom. Unsa nga gahom? Tanan. Gahom sa pagkabag-o. Ako makaingon gyud ko nga kanang kabag-o sa tao gahom na. Kung na may milagro sa na inasakit, milagro na ulian, mas dakong milagro ning taong grabe ka bisyoso, bag-o na karon. Oh, everybody say amen. Tanang taong mga daots katilingban, gibago sa Ginoo, gahom na gikan sa Dios. Muna nga ikaw karon nangandoy kang tinuod kang kabaguhan, dili makahatag ang imong silingan, dili makahatag ang imong mahal sa kinabuhi, ang makahatag niya na ang Espiritu ng Dios sa Dios. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Gahom sa kabaguhan. Pagkanindot ning kinabuhi nga naa ng kabaguhan. Na ako'y kauban mga igsoon ko nagtestimonyo. Kaniadto matod pa niya Classmates Bible School. Kaniadto mga tumboy sila. Napoy nagtestimonyo nga sila mga bayot kayo sila. Napoy nagtestimonyo nga kriminal sila, pila na katao ang napatay. Pero sa diyang nabati nila ang Espiritu sa Dios, nagdala o gahom. Nagdala o gahom. Gahom sa kabagon, sa kinabuhi. Mao na pagbabackslide ang tao. Ayaw og tuo nga naapan nimo ang Espiritu sa Dios. Basing nagsalig ka. Oh, okay ra gihapon eh. Dili okay. Kiyo ka na. Everybody say amen. Galakaw ka ngaming bulag na nimo ang Espiritu sa Dios. Pero timan samtang naapay panahon, naapakay kinabuhi, balik sa Ginoo para mabati nimo pagbalik ang iyang Espiritu. Iyaw kaulaw. Tanan mo ingon, praise the Lord.
Kung nangabag-uman sila, ang mga tumboy na himong tinuod nga babae, ang mga bayot na himong tinuod nga lalaki, ang mga nangangalunya, ming usab sa dagan sa ilang kinabuhi, ang adunay kabit, mga igsuon ko, ming balik sa tinuod niya nga asawa, na bago na transform ang ilang mga kinabuhi, mga bisyoso, nakabago, tungod na, dili sa itong kaugalingon, sa gahom sa Espiritu sa Diyos. Nan mo ingon, amen. Uban testimonyo, gilabay nila ilang mga librita. Gisunog nila ang ilang mga librita, ang ilang mga habak, ang ilang mga singsing gipasunog nga naman. Kay nabati na nila ang gahom sa Ginoo. Hangtod din mo mabati ang gahom sa Ginoo. Manghinayang kas mga librita, manghinayang kas mga singsing, manghinayang kas mga habak. Kay nagsalig pa ka nga makatabang na sila nimo. Pero suginlan ko ikaw, samtang nagpabautismo ka, isurrender, gilabog na ng tanan. Unsay ang ngayon mong kuhaon, ang Espiritu sa Ginoo. Lord, tagay ko. Ilabay na ko ang habak. Ilabay na ko ang singsing. Sulugon ako kining tanan. Basta kay Lord, tagay ko sa imong Espiritu. Palakpakan na to ang atong Ginoo, mga igsoon. Nga nung nagkinahanglan ka sa Espiritu sa Ginoo, katapos sa mga adlaw. Kay kita, karong adlaw, ning katapos sa mga adlaw, puno sa kalisdanan. Di ka makalahutay sa pagpangalagad, kay ang kalibutan na to karon puno sa kalisdanan. Amen? Ang uban, dili lang kayo makahibalong, grabe na daig kagubot, kay naratas bukid. Dili kay ta Wilbers sa mga panghitabo, pero sultihan ko kamo, ang kalibutan karon presidente to presidente, nagkagubot, kaguliyang, ug sultihan ko kamo dili na maulian hangtod nga mulingkod si Antikristo. Kitang nangalagad sa Ginoo dapat nakaunatang nakahibalo kaysa kalibutan. Ang atong nahibalaan di na maulian ang kalibutan kay moingkod si Antikristo. Ang yawa mo hari na ning kalibutan na apan sa mga tao nga naa sa simbahan nga tinuod nga alagad sa Dios, harian ka sa Espiritu sa Dios, mo'y muluwas nimo. Magkinaon sa dagas kalibutan, kuhaon sa Dios ang mga taong nangalagad diha kaniya. Mao na nagkinahanglan ka sa Espiritu sa Dios. Ang mga 120, dakpon o pamatyon. Kabalo ba mo nga mga nangalagad sa una? Layo ra kayo ng atong pagsulay. Ang mga pagsulay sa unang panahon, ang gitawag mga igsoon, ang early church. But pasabot sa early church, katong unang iglesia, sila ni Apostol Pablo, sila Pedro, mga apostoles. Grabe kaayo ang ilang naagyan. Lalimang ka kung magwalig basapnan ka. Tanawa si Pedro nga ginidan. Gipangdakop ang mga apostoles. Tanawa si Esteban, unsay nahitabo po ni Esteban nangalagad sa Ginoo. Siya nagpadayon mga igsoon ko sa mga pagwali. Nagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Gipatay pinagig bato. Amen. Si John de Bilab, unsay nahitabo. Giprito og dako kayong man kalaha man ay tawag sa ato. Nagbukal-bukal nga mantika. Tungod lang sa pagpangalagad sa Ginoo. Tungod lang sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ibutang kaskawa nga nagbukal-bukal mantika. Hello? Tanaw nimo si Juan, minghunong bas pagsimba. Minghonong bas pag-alagad sa Diyos. Si Esteban, nga nagtingana, ningon na, tama na ang pagbato, maundang na kong simba. Para mahunong lang ang pagbato. Wala. Hangtod nagtinga, dagko kay bato sa ulo, gibundakan og bato, gilabay og bato. Hangtod nagtinga, unsay tuba, unsay sulti sa himatyo ng Esteban, Ginoo, dawata ang akong espiritu. Pasayloa sila sa ilang gibuhat, kay wala sila kabalo. Kining mga taong mga dautan, wala pa sila kabalos, kamaturan. Busa ikaw nga nagdala sa Espiritu sa Diyos, padayon sa pagsimba, pag-alagad, paghimala sa Ginoo. Hallelujah. Tanan mo ingon, amen. Gimaltrato sila pag maayo. Grabe.
Gigapos mga igsunon niya ang uban pa kanila, abi ninyo sa gihitabo pagpatay sa mga Kristohanon kaniadto. Ang ilang pagpatay, ang hinungdan tungod kay nangalagad og tinuod. Hitabo ba na nato karon? Wala. We are living in the last days, the latter rain. Sa atong panahon karon dili pareha sa una. Sa ato karon wala ing anang panghitabo. Bulahan kayo ta, makapadayon tas pagpangalagad bisan sa mga pagsulaing ginagmay. Makaingon ko ginagmay ato karon. Ngano man? Naaba din nato karon gidakop. Kay nangalagad og Ginoo wala. Nay mga pagsulay, mga kuan-kuan, unsay tawag ani? Mga BBI. Naa. Kinsa may BBI diri be sa pagpangalagad sa Ginoo, taas kulong kamot. Ang uban wala BBI. Nalipay ang mga taong nangalagad mo. Kasagara, may BBI, may kasagara atong madawat. Pero makaingon ko gamay ra gyapon ang pagsulayan na. Kaniadto pag madakpan sila, dagko kay nga kabayo duha ka buok. Butang agpisi ang kamot dito, tiil, kabayo padaganon dito, yang pikas pud kamot, talian, tiil, padaganon, paingon dito, magbuwag ang kabayo, padaganon. Pikas ang ulo, pikas ang lawas. No. Kaingon mog sayon-sayon ang pagpangalagad sa Ginoo sa unang simbahan, early church. Wala sila mingbati pareha sa atong pagbating kahayahay karon. Pero bisan sa kamatayon, nagpadayon sila sa pagpangalagad. Bisan sa kapitos, nagpadayon sila sa pag-alagad. Bisan sa kamatayon, nagpadayon sila sa pagsimba sa Ginoo. Why? Ngano? Tungod kay puno sila sa Espiritu sa Diyos. Kini ra bang mga taong wala na Espiritu sa Diyos, hadlok na mamatay. Gamay rang pagsulay, hadlok. Labi ng nanay balatian, hadlok na. Istorya ra nang nagingon nga, di gani ka mohawa sa ako karong lawas, ubanon ta ka sementeryo, istorya rang daghan na. Ha? Istorya ra daghan na. Ang tinuod nga di na mahadlok kamatayon katong tao nga puno sa Espiritu sa Dios. Kay kahibalo ka kung mamatay ko na ako sa kiliran sa Ginoo. Kuhaon ang akong kalag, luwason ko, ibutang ko sa kiliran sa Ginoo. Masawa kay kahadlok. Moabot man mga katalagman, Lord. Naani mo ang tinuod nga kalipay. Amen. Muna gitawag sa Bible, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Busa ikaw nga bautismado sa ngalan sa Ginoo karon, kung dugay ng panahon nga wala na nimo nabati ang presensya sa Ginoo, it's time. Mauni ang panahon nga madapat ma-refill ka. Kay nag-ani kag simbahan wa gyud ka ma-refill. Di ka magdugay, mamatay ka, apil ang imo espiritual, mapatay. O katupong dugay nang nabatismo sa ngalan sa Ginoo. Unya, wag yun sukad, nakasinati sa Espiritu sa Diyos. Dapat karong panahon na, maningkamot ka, nga matagaan na ka sa gasa, nga mao ang Espiritu sa Diyos. It's time to refuel. Tanan mo ingon, amen. Kabala ka, basta na-refill na ka, malipayon gapong kas Ginoo. Kalisod, bisan na ay kapitos, malipayon gapong ka, kay na-refill ka sa Espiritu sa Ginoo. Naay mga balatian, malipayon gapong ka, kay na ang Espiritu sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Kusog nga pagpalakpak, hallelujah. Unsay mahitabo sa imong dagan without energy. Book of Psalms 94 verse 19. Everybody say praise the Lord. What do you do when you run out of energy? Psalms 94 verse 19. Unsay mahitabo? Nagdagan ka nga walay kusog. Makasubida ka. Kasulay na mong sakyan, yung sakyan may kusog. Kasulay na mo.
Motor ba nga way kusog? Sa may tamo, gusto nimong moabot. Pero pasensya na, di gyud ka kaabot nga naman. Ang imong sakyanan, dili gyud kaabot. Why? Tungod kay walay kusog. Gusto gyud tang inig subida kusgan. Amen. Amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Kusog kapag palakpak. Busa kay nagkinahanglan man kag kusog. Gikinahanglan nimo ang Espiritu sa Dios. Dagan sa atong kinabuhi ba? Ang dagan sa atong kinabuhi nagkinahanglan tag kusog. Ug ang kusog mga igsoon walay lain gahom sa atong makagagahom. Palakpakan nato ang Dios. Come on! Hallelujah! Manindog tang tanan mga igsoon. Let's give Him the glory. Let's give Him the praise. All you want to do, hallelujah, repeal the presence of God. Hallelujah. Abi ninyo, ang yawa. Kibalo ba mo unsay hinagiban sa yawa? These last days? Hinagiban ng yawa para mawala ka sa pagpangalagad. Number 1 weapon, hinagiban sa yawa is discouragement. Tanan mo yung discouragement. Discourage, kano sa maabot sa taong discourage? Taganta mong sampol. Nangalagad ba ko Ginoo anong nasakit man ko? Discourage. Nangalagad mo to ako Ginoo anong naingani magdagan sa akong kinabuhi? Discourage. Pasamutan na yung kasyawa. Sige, malipay ang yawa. Basta madunggan na ka, discourage na. Ang pinakakusog na hinagiban sa yawa, ang discouragement. Kaya ang discouragement leads to doubt. Leads to doubt. Ang pagka-discourage, maghatod kanimo ngadto sa pagduha-duha. Tanan mo ingon, amen. Tanan mo ingon, dalaygon ng Diyos. Apan sultihan ko ikaw nini kabutahon. Kung moabot kanimo ang gahom, mawala ang discouragement. Kung moabot kanimo ang Espiritu sa Diyos, mawala ang pagduha-duha. It is the promise of God in these last days. Come on! God's goodness, yesterday, today, and forever. Ang pagkamayo sa Ginoo, mao sa gihapon, kaniadto, karon, o kang umabot. Ba't siya galang ang iyang presensya? Ayaw bulag, magpapuno ka karon, magpa-refill ka, magpatubil ka. Muna akong giingon kaganina ninyo, sa dilipat na mo ani sa altaran. Unsay kasagaran mahitabo mahuddan og tubil ang atong mga sakyanan. Tungod kay wala na tay tanaw-tanaw sa gids. Wala na tanaw-tanaw sa gids o kaguba ang gids. Mga igsuon ko, check up pa kanunay ang gids. Usay nangalagad ka pero wala na, nagluya na kayo, buragwa kay pakialam. Gids nimo sa imong kainit sa pagpangalagad, kamusta? Basig ang imo, paghimantay na lang sa mga tao, pangdaot na lang sa mga tao, paghimo na lang mga igsog, minariti, sulod sa simbahan. Dili ka maluwas niya na, paningkamote, maripil ka. Come on! Paningkamote nga moabot nimo ang presensya sa Ginoo. Gusto mo maglihok sa Espiritu sa Ginoo? Dili mo lihok ng Espiritu sa Diyos, hangtod dili ka malihok. If you want to move the Spirit of God, first you move. Magdaig, pagsigar ang mata, digyo ka kadawat sa Espiritu sa Ginoo. Gusto man kanyong lihok sa Espiritu sa Diyos. Mga kaigsunan, tanawa karon kay imtangan sa inyong kaugalingon. Basig wa nay gana, nag-anag kapidok na nya, gibaliwala lang nimo. Tanawa ang gid sa imong sakyanan. Hallelujah. Tingali mga igsuon ko, tanaw nimo kaugalingon karon. Praise God. Hallelujah.
Susiya imong kaugalingon. Kay basing nagsigi kag simba, pero imo nang wala na kay pagbatis kalipay sa pagsimba. Tanawa ang gates! Hubas na ba ang imong panunanan? Young people, dalaga ulit tao, tatay, nanay, kabataan, susiya ang inyong tangki kung napabay sulod. Basig uga na kayo. There is something in worship. Pagwaan na tanaw ni mo, gamay na lang kay tubil, hapit sa gasoline station. Hapit, atos gasoline station. Bisagon sa kabisi, sa tubilanan, hulata, kay gusto kang magpatubil. Panaos manimbahon, dagay mga reklamador ng mga tao, dugay kay mo magsimba. Kana mga tao reklamador, wala magkinahanglan sa Espiritu sa Diyos. Dili kwarta ang atong ipangita. Dili pagkaon para sa atong tiyan ang atong ipangita. Ang atong ipangita din ang lihok sa Espiritu sa Diyos. Come on, young people! Tatay, nanay, kabataan. Hallelujah! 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 Dali lang mga igsoon. Minghubas ang tangke, wa na'y sulod. Tungod kay daghan kayo, gibugat, gidala nga bugat kayo. Makapawala, makapahubas sa tubil, sa tangke, pagbugat na kayong ginadala. Bugat na kayo! Hibalo ba mo mga igsunintak na? Kung unsa mang kabugat nga imong gipasaan karon sa imong kinabuhi pagpangalagad sa Ginoo. Adto mga igsoon, patubilag daghan, punalang ang imong tangke, bisagon sa kabugat, muabot ra ka sa imong atuan. Come on! Hallelujah, come on! Abli mo baba, palitugag mga pagday! Wala ta nagara-gara diri sa simbahan. Wala ta nagtiyaw-tiyaw diri sa simbahan. Niyata kay ni simba ta sa Ginoo. Dayaraga sa kayalarabahaya. Sige, abri ang atong altaran. Sige! Open your mouth to the Lord. Refuel! Yes! Yes! Hallelujah! Come on! Yes, come on, speaking other tongues. Come on, refuel. Pagpapuno sa Espiritu sa Ginoo. Hallelujah. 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 Speak in tongues. Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah! In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of God, in the name of Jesus, in the name of God. Come on! Para ninimo, para ninimo, para ninimo. Ang saad sa Diyos, para di kanatong tanan. Hallelujah! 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 Sige!
Sige, padayon na mga ison. Niya ang Espiritu sa Diyos. Sige, ayaw yunong ang imong pagdaay. Come on. Speak in other tongues as the Spirit give them utterance. Come on. Hallelujah. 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 Wow. Come on. Mao niyang lihok sa Ginoo sa matagusa. Yes. Come on. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Come on. Putli ako. Come on. Maukini ang ilang sa sulod ni kasing-kasing ko. Putli ako. Hugasin Ginoo. Di ang ilang. Come on. Putli ako. Hugasin Ginoo. Maukini ang Ginoo, Ginoo, nako ang imong gahom. Come on! Ginoo, hallelujah! Nakinahanglan ta gahom gikan sa Dios. Hallelujah! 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 Yes, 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 yes. Hugasin Ginoo, maukini ang hila sa sulod, kasing-kasing ko. Putli ako, hugasin Ginoo, maukini ang hilak sa sulod, kasing-kasing ko. Ginoo, Ginoo. Come on. I feel the presence of God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah.